Chief Tanod sa Barangay Kandulawan, Talisay City nga gipusil ug naigo siyang ulo sa miaging buwan, balik serbisyo na. Ang hitabo mas nakapainit pa sa iyang tinguha nga makaserbisyo. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Nitong Biyernes, balik sa pagpangalagad isip Chief Tanod kining 44 anyos nga si Fidel Torion. Human ang usa ka buwan nga pagpaalim sa iyang samad pinusilan. Abtik man mulihok, apan giangko nini nga adunay diferensya gamay sa iyang pagstorya. Okay ra ang akong pag-istorya lang na kuan ba ang ugat. Ba't imuhang panglihok? Okay na. Wala na ka nahadlok na nga. Dili man na angay kahadlokan kay ug mamatay ka, matay gud. Samda ng ulo ni Torion, human po sila sa 23 anyos sa si alias Tian ni adtong Setyembre 12 ning tuiga sa gawas sa Kandulawan Barangay Hall. Isip pa ni Mao sa iyang igsuod nga napo silang patay sa kaubang tanod ni Torion. Napo sila nausab si Torion sa iyang tiyan ug dughan sa miaging Agosto. Si alias Tian nasikop sa yuning bulana. Okay ra mga yo pasaylo, makapasaylo ra ko niya pero ang kaso permanente. Pahit lang yapon, wa pong hadlok nga kuan. Ang kuan ako sa pagserbisyo, maog yapon. O garon kapungan nga mudako pa ang kasungian tali sa mga tanod sa Kandulawan ug sa pamilya ni alias Tian. Gahapon, kitagbo ni Police Lieutenant Colonel Epriang Paguyod ang mga tanod ug ang pamilya sa suspitsado alang sa usa ka dialogo. Si Chief Tanod at saka yung pamilya ni Chan. So maganda yung usapan kanina, nagkaintindihan na hindi na ito palakihin, pero padayon gihapon yung kaso natin na ma-file kay Chan. Nahitabo ang panagtagbo sa buhatan ni Kandulawan Kapitan Josefina Conchal. Nakaginhawa si Conchal sa iyang kahadlok ug kahingawa human mahilot ang kasungian sa duha ka kampo. Mitanyag og trabaho ang kapitan sa usa sa kabanay ni Chan. Nahilot na gyud ma'am, wala na sila yung mga problema kay nagkaistoryahanay, nagkapasayloanay, murag giayos na gyud ang tanan ni pinagi sa atuang hipi. So kita sa barangay pud ma'am, isip nga naapod tay ka ng slot nga LGU asa ka ng kuan, isip barangay captain kanang gitagaan sa taog slot nga makahatag sa taog nasa tay slot nga GO. So ato sa silang gitagaan. Gahapon gipull out na ni Paguyod ang gi-assign nga pulis sa maong barangay. Apan matag karon og unya, patrolyahan kini sa mga sakop sa kapulisan aron mapabilin ang kahapsay ug kalinaw sa barangay Kandulawan. Oban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.